and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Sila rin lang ang alang na ako, mami. Siya lang. Apan. Usa pa may dagway nga ikaatubang ko niya siyang pagbalik. Kung gihugaw-hugawan ko na nga kung pagkababae nga to sa laing lalaki, mami. Magkadawat pa ka na ako pag-usap si Larry. Ha? Mami? Uwan. Anak na masuta ang tanan. Kung human o niya masayri niya ang tanan. He is still willing to have you, Hennessy. Mami. Upoy na ko. Ganiya pa kasikik pahuway. Todas tricycle. Pula na sabgata. Ikaw na siya kunoy todo niya. Huwag ako na siya sakay na sa motor. Tempas sa gisugo ko ni mo. Uy, tika sugu Pasuwayon ka lang ka ba? Aron masayod kag unsa ka kapoy. Ganiha pag ako nagsilito din eh. Mo na imong silot sa imong pagpahimos nako. Hoy, tempa, ako may pahimos ni mo? Imo kong gigakos. Kisay may kapyot ako. Ako. Eh di ikay may pahimos na ko. Gipahimos lang mo akong kamatso. Asama ni Rolo. May pahimos kasi kukusog. Lugsongoy na ay napagtuod. Pahuway na. Ay, salamat. Ah! Ni Andar! Andar na Jason! Yanda! Hoy! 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 Lili! Lili! Hoy! Jim! Ipatayo yung palayo eh. Gibiyaan ako. Lili! Ay, kubiyayo! Shit! Gidmurong! Kakapoy na ba? Nga akong bisikleta, gikarga pa sa luyos yung tricycle. Hindi mal ginipayhana. Gipiyaan ako, human ko, muunong niya. Shit! Wala gibaw eh. Di naman dahil gilayo kayo sa bahay ni Inko Pedro ni akong gilakaw. Kinahinayan ko lang to ang tricycle. Kung naabot ang dahil sa mong baryo. Not bad. Nagamit ko rin ang kukusok. Pero, murag na drain sab sa kakapoy ug tod. Puslan man nga kapoy na. Daganon ko lang ning bahay ni Pedro. Pero mas dali kong maabot. Mushortcut ko din eh. Da, kabuang lagi panawag na kung akong kibiyaan. Pero, makonsensya man sab ko nga biyaan sa singpit, eh. Layo ba ya kayo siya gitudas tricycle? Wala gipaw nga, dool na emis amok. So, nakalapoy na ko sa langit, Pedro. Huwag nara sa unahan ng amok. Ay, konsensya magay kong mabuya niya singpit, eh. Iyar ba kong giunungan kahapon niya? Balik na bagikot niya. Ay, maliko ko. Balikon ko si Jason. Huwag si Jason. Huwag ko siya makita nga naglakaw. Ayulay na ba ako nabalik sa kong agi? Ngayon ta nga, nalabyan ko na siya, pero anong wa man? Hain da siya, uy. Bahala siya, uy. Manubitong iya kong gihadlok kabii. Isa kagod akong kabuhi tungod sa gibuhat. Pero, sa laing bahin. Malingaw ko magkunahon sa hitabo na mo gabii. Kung lain pagkatong, kung lain pagkatong ka tinuod lalaki nga akong ikauban niya, labing siguro. Ipahimos na lang ko di kita kay ningaw kayo niya kamirang duha. Pero,
Pero wa buhatan ni Jason. Buutan sa bayat ng buang nga. Ay, husto. Ito tingali siya may agi sa laidan, subay sila. Nagtuo tingali siya, nga dili ko naging siya balikon. Bahala siya eh. Ay, pasensya ha. Ay, siguroon ko lang yun na ulit na ba siya sila. Ayo! Jason! Inko Pedro! Inko nas, Jason! Inko! Hajing tubag. Nabakas Inko Pedro, no? Sagad na ba mulakaw na siya? Muadto nas baybayon, mutagbos mga bangka. Try, be. Oh, wag gilak ang pultahan. Ako ituit. Nagsika ang suka din ni Sala. Nagmata na gidagis Inko. Nauli pa kas Jason, no? Bahala na. Masaka ko sa ilang kwarto. Akong liliun og suway ko na ana ba si Jason. Tingalig na katukog laho sa kakapoy sa pagtuod sa tricycle. Basi mo na makaili sa kakapoy. Unya milahos na lagigda. Basa na ba to siya? Sa kusog kauhan gabi eh. Naughan yun. Pasakan ako. Muna ni ang kwarto ni Jason. Duha raman ning kwarto sa taas. O si Inko Pedro ang ni-okupar atong usa. Nigawang ang pultahan. Ablira, ihinay na kogtod. Bakanti laging katri. Way naghigda. Sa ato pa. Wa pa mauli si Jason. Lo. Hain man dahil siya. Jason? Looking for me? Hoy, nagtapis ka lang. Ayaw pagdoon ako. Diha ka lang. Nagtapis na siya. Kanindot siyang lawas. Ug pasak pa siya. Natagak pang upang tubig ikan siyang buhok, paingan siyang liog. Paupo siyang tiyan. Enjoying the view? Unsa? That's harassment. Unsa? Your eye raping me. Unsa? Lano? Hilas ni mo. The last time I checked, ikaw may pahimos o tutok siya kung kahap naked nga lawas. Kinsa ka karon nga bastos? Unsa? Nakita ko ang pagtuni mo sa imong laway samtang nagtanaw gikan sa kong liog payungon sa ubos. Hoy, Mr. Conceited. Ay si kinilason. Kung nakatanaw man ko sa imong kuan. Say kuan. Dili kuan ang tawagana. It's Hunong na. Huwag i-break ng baba ni mo sa kabastos ni mo, no? What? Usa may bastos kung muiskot ko. Ayaw lagi pag binastos. Way batasan gid ka, oy. Wa kay delikadesa. Way modo. Antipatiko ka. Way unsa? Brief! Unsa? Asa ka, oy? Pauli! Uban ko! Upanan ang naong ni mo. Hilas! Dita gini bayan na da. Kalingaw sad. Wa ko ko'y brief. Giyosam sa pagkibaw. Mitanaw gilagi siya sa akong o boss. Niya na chukos amon tukaran. Tigid mawasa kung hunang ako nakita kanina. Hilas. Itanaw ko nukus iyang hilas. Tanaw na ko. Nga ang iya ramang mito nga tubig gikan sa basa niyang buhok nga misubay gikan sa iyang liog paingon sa iyang tiyan ang akong gitanaw. Feeling moon.
Nagtuo siyang macho siya? Macho sa giday siya. Tuo siyang gwapo siya? Pwes, kalagot. Kalagot, kay husto siya. Gwapo. Mas may pag-parking ko na lang akong tricycle din Ikaw tricycle ha? Ikaw gyuy sad-an ining tanan. Kung wa pa lang ka magpapatay-patay tricycle kagahapon, di unta ko mauwanan og sama ini. Hilason sa tong Jason na to. Girape ko nun ako siya, pinaagis akong pagtutok niya. Hilason. Saka na ko sa taas Aron na, makaligo na o makailis. Naugan na lang ning akong gisulob na. Tanawa na ni Paita. Mas may pas Jason kay nakaligo na. Dali ako niyang naabot sa ila niya, nakaligo na yun. Ay, nakauna-una na sa gusto yung porma. Ano di ay, erase. Ano din may numdum ko siyang itsura nga nagtapis nagtualya. Dili mahimog ang nagsulob lang o sininang akong mahinumduman, ha? Anong katop yung nagtapis? Ano di ay? Kalagot. Erase! Saka na ko sa taas. Kapoy pa yun Saka na ko samtang mo pamuhayag. Karong taon-taon, musidlak ng adlaw kay alas 5 na mas buntag. Pawas og makadiyot. Una na ko ablihan ang tindahan. Kinsa nang nasagdan na namo. Duha ka tawo nga naghukdong. Nagtupad. Kundi ulon. Hala. Si Lola Taling man ni. Ug ang usa. Kinsa ni, uy. Kinsa ni. Singko Pedro lagi ni. Ano niya na siya matug ni. Gihapak ni Lola ang naong ni Inko sa matang natug. Ug ang tiguwang, igo na sa taong. Ni hunong sa pagagok. Pero ni padayon gapong tug, Paita. Ay, pukawan ako ginais, Lola, bi. Nagpaabot tingalin na ako in town. Lola Taling. La. Isipan mo ka nakodra. Kamparuson dinong ka. Ay, sige dagpiling. Sinatug ka, sige gapon kag panaog-daog. Lamat na la. Balin alas tasig na, uy. Abot ako. Lili, apo ko niya ka. Kalma lang. Ipuhi ka. Siyempre la, uy. Pero pagbata. Ni ay ang ako nga po. Sa gagok lagi mata. Sa inan mata mo hagog noon. Huy, nauli na si Lili. Huy, pagbata. Jadi ka mo mata ka, itukmod ta ka. Itukmod. Adi ay! Hala, Inko Pedro. Halala, si Inko na hog. Patay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!